Dugang 20 ka mga positibo sa COVID-19 natala sa probinsya sa Sugbo. Duha kanilang namatay, samtang ang 18 nini mga persons deprived of liberty PDL sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center CPDRC. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Gipahibaw ni Governor Gwendolyn Garcia atul sa press conference kagabi nga subsub nga contact tracing o pagpahigayon sa mga test ang gihimo sa mga lugar nga dunay natala nga nagpositibo sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo. Sa 18 ka mga PDL sa CPDRC nga nagpositibo, tulo kanila mga babay. Usa sa 18 taga Katmon namatay. Samtang kawani usab sa CPDRC nga taga Barangay Sambagdo sa Dakbayan sa Sugbo nagpositibo usab. Tanan atong persons under monitoring, including karon kaning atong gipang-isolate, they will be given massive doses of vitamin C. And then ato ni silang continuously paimno nato og kaning ginger nga tea or kanang salabat. And of course, they will be given time to have sunlight in the morning. Og nag-andam na tagtuob. Kanang tuob ito para steam inhalation. Laing nasuta nga positibo, taga Lower Pakigni sa lungsod sa Milanilla ug laing usa sa lungsod sa Daan Bantayan. Kinsa nasuta nga namatay usab. Gisusi pa sa Cebu Provincial Health Office ang background sa taga Minglanilla ug Daan Bantayan. Dugang sa gobernador, lakip sa gimuan og aggressive contact tracing ug testing ang mga kakontak sa usa ka sari patient sa lungsod sa Bajan nga namatay apan wa pa na COVID test. Barangay health workers to be more aggressive in the monitoring of those nga mag-display og mga symptoms kaning ubo, sipon, hilanat. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak.